Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bayad ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking pipaminaw nga nagpatawag sa nga Miguel. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking tigpaminawan sa kuinin tulumanon bagong Bayani. Ako si Miguel. Usa ko ka OFW sa Singapore. Kung ako mo'y pagbuton, mas gusto gud unta nako nga sa Pilipinas ra ko mo trabaho. Kontento na kaay ko sa akong kinabuhi. Pero sama sa ubang manimpad sa laing nasod, napugos ko nga mag-abroad. Kay isip kinamagwangan nga igsuon, gusto na kong mahatag ang tanan sa akong pamilya, labi na sa akong igsuon nga dunay sakit sa kidney. Ug nahibaw ko nga dili ko makahatag aning tanan kung na ako sa Pilipinas. Sugdan ako ang akong sugilanon, sana apa ko sa Pilipinas, ug naka-decide na ko nga mularga sa laing nasod. Unsa nak, nang-apply ka para laing nasod? O, ma? Pero nga nung mandong, gusto de kang malayo na mo dong. Di, moy. Gusto ko nga mutabang ni Daily Sama. Anak, mapangitaan naman na nato paagi ba ang kahimtang sa imong manghod? Ayaw lagpalayo na mo dong. Ma, dili sa'yo na sakit ni Lisa. O di ko masugot nga wala ko'y buhaton. Di ko gusto nga mahayan ko kay wa ko'y gibuhat. Dong, Ha? Nana kay schedule sa mong paglarga, kuya? Uday, Dali asad, uy. mas mayo hinoon nga dalir ko nga makalarga aron dalir sa kay ko nga makauli. Bantay, ha? O lagi, pabuta ko dahi ha. Okay, ha. Paabotan kiti ka. Oh, salamat sa paghatod mo na ko, bay ha. Uy, so pa yan ay. Silingan kita. Ug-usa pa, ako mo doon ay sakinan. Lain sa kayo pasagdal lang tika nga, mubiyahi pa doon din sa airport kay ikaw ra. Magdadaan ng mga bagahe ni mo. Sa si Mama og Lisa, gusto kayo nga muhatod ako dinhi sa airport pero wala na ko musugot. Bitaw, nga naman, bay. Na, mag-call niya kong samot. Basta nun niya mausap, hinunan kong unahuna og matras ko. Hindi na kong makalarga. Sakto sad. Sige, bay. Mumusura ko. Mutsikid para pa ko, ha? Sige. Pag-amping si mong paglarga, bay. Salamat, bay Tonton. Mauna ni. Nagkalupad agad ang aeroplano. Huwa na ni atrasay, Miguel. Sukad karon, maningkamot ako nga ako ra. Kulpa kayo, pero kaya ni nako.
Napalan ko sa eroplano, Priscilla. Grabe na kaayo ang akong kulpa. Pero kung unsa ka grabe ang akong kulba nga akong kipati, mausap ka grabe ang determinasyon o wa na kukuy plano mo atras. Welcome. Unsa ka ni pangalan mo? Miguel, Welcome, Miguel. salamat. O good luck sa imong kinabuhi isip OFW. Okay na. Umana ko din sa mga cubicle sa opisina. Sa siyara sa kumalimpyo. Nak, sigurado ka nga kaya nimo nga mag-janitor diha? Kaya ra lagi ma. Unang adlaw ron ako pero kaya ra man kayo. Wara ba ka maanan og panglimpyo dinis bay? Kunya naa na hinuon ka diha, naglimpyo sa hugaw sa laing tao. Ma, ay kabalakan ako. Ako lang sa ning piyungan. Janitor pa ko sa pagkakaroon pero nahibaw ko. Nga musaka raon niya nga akong sweldo ug ang ranggo nako dinhi pohon. Okay na. Nahumanan ako panglimpyo sa siyara. Humanan ko pang map. Humanan ko pang vacuum. Sanam si sunod akong buhaton. Gusto. Maglabay na lang ko sa mga basura. Uy, sama ni? Pitaka? Kanggit sa mga pitaka. Wow, sila yung tao din eh. Tanaw na kong soda. Kwarta. Mauray soda. Huwag ID o bisag unsa. Puro ra kwarta. Ug dako kadako aning kwarta. Asam kanina ko iuli. Si Joel. Hello. Bay, Lisa ko mauli ron diha ha. Panglag lang sa dorm. Sige bay. Ako sa niya puson. Wato na ko nga na'y mangita ni. Uy, hala. Ang sanam na yung rasa. Yung ako cellphone na. Uy, hala. Katagag og miss call sana ni mama. Nga na Dong, among gidasi day Lisa sa ospital. Unsa ma? Nga naman? Nagsuka naman sa siya dong, uy. Unya yang ihi, naa na may dugo. Kinuo ko. Anak, pasensya gid kaayo ha. Sa private nga ospital na ko gidasi Lisa para matimanda yun. Bago para ba kang nagsugod diha. Layo pa kayo ang imong sweldo. Sige lang ma. Ako ray bahala nga mangita og pagi para natay ikabay sa ospital. Sa pagkakaron, buhata ang tanang isulti sa doktor nga mo'y makaayo ni Lisa ma. Sige dong. Salamat gid kaayo. Asam ko kwarta ani. Wa para ba ko'y suod din nga pwede na kong mahuwaman. Pwede ba ka kung nga makakas-advance akong gitrabahuan? Pwede ba ka na din sa Singapore? Uritod, ang pitaka nga kung nakitan. Diyos ko, tabangi ko nga makakita kong paagi nga makakwarta para dili ko matintalog, buhat og sayop nga desisyon. Tungod sa sobrang kalisot, nakahuna-huna ko og dautan sa akong nakit ang pitaka sa opisina. Naibaw ko nga sayo pero naiparte na ko nga gusto na kong buhaton ang tanan bahalag sayo para lang maluwas ang akong igsoon. Bisag naguulog na balaka ang akong inahan sa akong desisyon nga manimpad sa laing nasod, padayon ko. Wanay panahon nga magtinalawan pa ko. Kinahanglan kong maningkamot para sa akong pamilya. Labi na gyud sa akong igsuon nga dunay sakit. Ug sa diyang bago pagani kong nakalarga, may problema na dayon gamiapot. Ni grabe ang kahimtang sa akong igsuon. Sukat pa sa mga bata pa mi, Priscilla, dool na gyud kaayo mi sa Ginoo. Maoy gitudlo ni mama namo nga mag-ampo gyud kanunay ug dili magbuhat ug makasa nga mga butang. Kaya ang tanang maayo nimong gibuhat sa mga tao, musumbalik ra gyud dia kanimo. Ginoo ko.
Nagkinahanglan kay kong kwarta karon. Ug mao na lang ni makaluwas akong igsoon. Pasaylo ako kung makabuhat ko ani Diyos ko. Basta mga anak, maugid ni timan ininyo. Bahala og unsa ka kapoy o unsa pa ng trabaho ninyo diha. Basta ang importante nga nakakwarta mo sa tarong nga paagi. Dili sa pagpangawat. Masuko gyud sumama ko na ako ni buhaton. Unsaon man nin ako. Tigid guys kong konsensya. Ako nila ning turnover ni Mr. Chang. Siya na'y bahala kung saan na niya. Oh, where did you get this? I found that wallet outside, sir, near the trash bin. This is mine. I've been looking for this. Oh, I'm so sorry, sir. Oh, thank you. Thank you so much. Abi na kong pasuko na. No. Go back to work. Okay, sir. Wala to ni mo iuli. Oh, di ko makabuhatan na ba yun eh. Dili biya to ako. Pero aman to'y pangan. Giyon sa may mo pagkahibaw nga kang Mr. Chang to. Bahala na. Basta kay ang importante nga nauli na ko. Limpyo na nga kong konsensya. Bago pag ka din bay. Wapagkakibaw kung unsa kalisod ang kinabuhi isip OFW. By Jewel. Nak, ayaw nagka-problema sa bayranan sa ospital. Nga naman, ma? Nitabang si father nato. Gipahuwam ta niya, nak. Oh, mao ba? Salamat taon. Ina lang maha nga bayaran lang yan anak ko kung makasweldo na ko. Ikaw lang mo ipakikstorya niya, nak. Hatagan ti kasi ang number, ha? Why problema, oy, Miguel. Suod ba mong pamilyahan ako? Nakita na ko kung unsa mo kamaayo. Salamat kayo, Father. Makabawas rin niya ko ni mo po, Father. Huwag ko magmahay sa akong gibuhat nga giuli na ko ang pitaka ni Mr. Chang. Kay mauday ni hinungdan nga musaka ang akong sweldo. Salamat kay nakasweldo na gitahon ko. Di man dako pero main na lang ni kisuwa gyud. Pero kinahanglan paghihapon ko nga mangitag sidline. Mangutan ako ni Bajuel kung na ba sinibawan. Dili man na pwede din, Mao ba? Sa to pa, kaning akong sweldo din, mao gini akong saligan. Anak gyud. Muna kung giingon mo bahin sa pitakang imo nakitaan. Kita gusto ta makakwarta, pero dili ta pwedeng mo sideline. Mapinaltihan mo ta kung mahibawan ta. Kung buhaton na lang gid ani. Magtipid na lang ko kutops kumahay mo. Ang importante nga makapahigo nga kung mapadahas Pilipinas. Oh, si Mama. Hello, Ma. Nak, gusto mo kikistorya si Dailisa ni mo. Sige Ma, ihatag niya ang cellphone. Ay, kuya. Oh, kumusta naman ka, Day? Okay na ko, kuya. Ikaw diha. Okay sa kay ko din Ayaw pagliya-luya dia, ha? Kay manglaag pa tayo nag-uli na ko. Ganahan ko makaanaon niya pohon, kuya. Oo, tumanon ta na. Basta fight lang yun, ha? Oo, kuya. Sige na, pahuway na dia. Bye, kuya. Bye, Day. Kaluyog na us kumangkot. Nagluyag yun din taon. Miguel. Oh, bye. Ipatawag ka ni Mr. Chang. Ha? Nga naman? Ampot lang. Umsam di mong gibuhat. Uwa ba? Sige. Tuwa da yun. Oh, Miguel, I'm offering you a higher paying position in maintenance. Oh, tinuod? Are you sure, sir? Yes. I've been thinking about it. Oh, your honesty in turning in the wallet deserves a reward. Thank you. Thank you so much, Mr. Chang. Keep up the good work, Miguel. Yes, Mr. Chang. I promise. I will do my best in my job. I won't fail you. Ang kuno nako nga tungod sa kalisod sa sitwasyon, niabot sa punto nga hapit ako makabuhat
ug dili maayo. Sama sa paggamit sa kwarta nga sud sa kinit-anak kong pitaka. Pero dito na ako na-realize nga bisag unsa kalisod ang sitwasyon, naapagod ay paagi nga dili kinahanglang makasa sa imong isikataw. Karon nabayra na nga akong gibuhat. Nisaka ang akong sweldo isip reward sa kong pag-uli sa usa ka pitaka. Hayahaya ko mo bay. Bago pagani ka din, higi-ofiram din ka na. Ubay, isip reward na lang kuno to sa akong gibuhat nga pag-ulis pitaka. Mo nga wag ko masayop sa kong desisyon ba, Joel? Oh, basig, nauyunan ka anang Mr. Chang. Ha? Unsay nauyunan ba? Ngilad bang kayo nagbatasan? Pinili ra ang mga tao nga tagdon og tarong ana. Ako bay, dito ko nga kung maayo lang ang imong treatments mga tao. Mausa na dihan mo. Dili tanan bay, dili tanan. Ba, Joel? Maginahinay na kong tigom para ipalito niya anak ko pasalubong nilang mama og ni Dailisa. Dugay pa man tuod kong mauli pero mas maayo ning manggandam kong daan para malipay sila. Ayon ka ba na ron? Niya gusto tindahan bay. Namalit ko og para madaan ako inig uli sa Pilipinas. Oh, happy na ka mauli bay? Oo, baka bakasyon na gitaon ko. Nga numalis mama, nga di man mo tubag tawagan. Majote lang sa ako. Ako chatan nga patawgon. Excited ko mauli. Ay, ma. Dong. Ay, si Lisa. Sulti ko kung sa'yo gusto ninyong dadon akong pasalubong kay hapit ako mauli. Nak. Ma, nga naman ka? Gida sa ospital si Liza, nak. Og delikado na ang iyang kahimtang. Unsa? Ma, Fighters Day, Lisa. Naibaw ko nga maukir siya. Dili na dong. Murag lisod na. Murag dili na di makaya si mong manghod. Unsa? Nabalaka ko kay bisag unsa ka positive nga pagkatao ni mama, pero siya na mismo mauinawad anong paglaom sa kahimtang sa akong manghod. Kung hapit ka nang mauli, mas maayo. Kay gusto na ko nga mag-abot pa mo. Ay, ko pagsulti, anak, ma. Di mawas day, Lisa. Di, ma. Tong Miguel. Ginoo ko. Luwas sa alintaon ng akong manghod. Maluwi ka. Di na ko kaya kamawasan ako, Lord. Di ko musugot nga padung sa waang tanan akong paningkamot. Magpasukan ka? Ayaw na. Diretso na ko sa ospital. Ospital? Oo, ni Dailisa. Bay, Kwan. Tawagis mama ni mo. Ha? Nga naman na ibay. Nag-istorya mi ni Mama gahapon. Last niyang chat nga nasa ospital sa Dailisa. Bay, tawagin lang lagi. Bay. Dong. Man, napa mo sa ospital, di ba? Lahos na ko diha. Niya pa ko sa airport ron. Dong Miguel, si Dailisa, Dong. Man, ngano? Wa na si Dailisa. Siya, mapadung lang ko diha. Ingnas Dailisa, padung lang ko. Wa na lagi siya, Dong. Patay na ang imong manghod. Nay, ingon ka magpaabot ka na ako. Ingon ka muwanto kag sa Singapore. Pero di biyabang ka. Dong, Nay. Miguel. Di ko makanawat, ani. Tingkod do'y tingkod ni tinuod. Ang akong pinanggang manghod. Dong. Ginoo. Anong mo magkikuha ng akong manghod? Putal ka ni siya.
Suod kay ni siya ni mo. Pero ganun kikuha man ni mo siya na mo. Dong, gusto na. Denisa! Dong, pahuway na. Dili ko. Anir ko to ka ni Dalisa ma. Dong. Sakit kay ma. Naningkamot ko sila nasod para mapatambalan siya. Kaya di ko gusto nga mawaha siya nato. Sakit man tuod. Pero kinahanglan natong dawaton. Kay mauni ang pagbuot sa Ginoo. Ginoo? Way Ginoo, Maoy. Oh, Tong Miguel. Bisag unsa ko kaduol sa Ginoo, Priscilla. Pero siya gyud ang akong gimahayan. Sa gayon nga nawa na namo ang akong pinanggang igsoon. So kada ato, wa na ko mutuo nga doon na pa'y Ginoo. Dako na gud kaayo ang opportunity para nako nga gi-offeran ko ni Mr. Chang sa pagsaka sa konsweldo. Maong dako kayo ang akong kalipay. Pero ay nakapait sa kinabuhi. Kung unsa ka grabe ang imong kalipay, bawsan sa gudi ay ni og grabing kakuol. Kay ang nahitabo, namatay ang akong pinanggang igsoon. Ayaw ra gud pagsulti, anak. Di na kumuto, Ginoo, ma. Ngano man? Ngano nakaingon man ka, anak? Kay sige kog ampo niya pero gikuha gyapon niya sa Lisa. Miguel. Nak, sigurado ka nga mularga na kagbalik? Oo, ma. Mularga ko. Kay mabuang ko kuniya ako sa bahay. Pero mi ko makahinumdum ni Delisa. Hala, sige. Dili ti kapugnan. Salamat, ma. Kabugats kong kipati. Sakit ang akong dukan. Ug murag wa ko'y gana sa tanang butang. Bay, okay ra ka? Nakabantay ko na yung mga murag kag way tingog-tingog sukad nga nabalik ka din sa Singapore. Wala ko'y gana, bay ko. Ambot, murag wala'y kapuslanan ng akong kinabuhi. Bay, naibaw ko nga nasakitan kay ka sa nitabo sa imong manghod. Pero kuna-una asa ang imong inahan. Bay, Joel. Kung nasakitan ka sa nitabo sa imong manghod, labaw nang nasakitan si mama nimo. Oh. Unsa man, nakapangutana ka ba niya kung okay ra ba siya? Kung kumusta siya? Bay. Hello ako, ma. Selfie sa kay ko. Ayaw pagsulti, anak. Nakasabot ko nimo. Nasakitan lang ka. Ma. Ang ako lang, nak. Nga dili ni mo pasagdan ang imong kaugalingon. Oo, wa na si Dailisa. Pero dili buot ipasabot nga diha na lang sad kutob ang imong kinabuhi. Mupadayon tas kinabuhi bisag unsa kalisod. Oo, ma. Oh, Miguel. Oh, Mr. Chang. Miguel, I know you have a lot of time, but I want you to consider something. What is it, sir? I've been thinking your integrity, your work ethic, they deserve more. I can recommend you for a supervisor role at another building. Better pay, better schedule. Oh, thank you so much, sir. Bisan og giingnan ako ni Bay Joel nga ngilad o batasan si Mr. Chang. Pero wa gyud ko mutuo. Kay pulos kaayo ang iyang gihatag diri kanako. Maong dako kayo ang akong pasalamat sa opportunity nga iyang gihatag. Mao ba? Sulain na ka nga building magtrabaho? Oh, bay, may gi-offer si Mr. Chang nako. May pa ka. Bay. Paspas kayo mong pagsaka. Samtang ako, naguna pa ko kay nimo din naungot ko sa komposisyon. Wala ko makauyo na nida. Bay, Joel. Ilang kabuan na sukat nga na-promote ko. Huwag nakabantay ko nga doon ay kalainan ang pagtagad ni Bajuel na ako.
Naglagot ka siya nako. Pero nga anong masad? Bahala siya. Basta kaya ako, nagtarong ko sa akong mga trabaho din eh. Ubay-ubay na kong natikom. May na lang eh. At least, hinay-hinay na kong bangon. Oh, si Mama. Hello, Ma. Nak, Oh, nga naman ka. May problema ba, Ma? naapamanday tay kuwang sa bill sa ospital. Mau ba? Pila man, Ma? Dako ginambaran na sa ospital da. Nagkatigom nun tako. Dako gidang nakuha sa kong savings. Pero sige lang, ang importante nga wala mi hanunohan. Miguel, Oh, yes, ma'am. na ako'y nadunggan nga dunay mga trabahante nga ng reklamo. Grabe ko no kahugaw sa mga office. O ang mga basurahan, perti ng puno. O sabi kibuhat sa imong mga tao. Sorry, ma'am, ha? Ako lang bahala nga mustorya nila. Istoryahi kit sila siguro. O na mo abot ni Mr. Chang. Gipahibaw talang kang daan kay basig gireklamo ka. Lisod may tagalaing nasod ra ba nga bati kaayo og mga batasan. Og ubos kaayo ang tan-aw natong mga Pinoy. Salamat, ma'am. Bay, ipatawag ka ni Mr. Chang sa opisina. Oh, bahay na kasi reklamo sa mga empleyado. I want you to tell me the truth. About what, Mr. Chang? Is it true that you set it all up? That you stole my wallet and returned it? You turned it in. So, you had a good reputation. Ha? Nakalitan ka ko, Priscilla. Nahibong ko nga nung kalitong misud sa hunahuna ni Mr. Chiang nga gisit up namo ang tanan. Sa kung hunahuna, kisa'y nagtumo-tumo o istorya bahin ka na ako. Nahugno gyud ang akong kalibutan sa nahitabo sa kong manghod. Ug bisan unsaon nako, dili gud nako madawat nga wa na siya. Pero bisan pa man sa nahitabo niya, nakadeside ko nga mupadayon sa kinabuhi. Hangtod nga na-promote ko, nalipay na unta ko, pero dili gud kalikayan nga may moabot nga mga problema. It's not true, Mr. Chang. Oh, how will I know if you are telling the truth? I don't know how, sir. Then, you'll find. Sir, please. I need this job. You should have thought about that before you set it all up. Mr. Chang. Excuse me. Yes? You're Miguel, right? The maintenance guy? Yes, sir. How can I help you? I even noticed how you carefully inspect the elevators and the floors. Most stuff will just rush through. I run a facilities management company, and I'm looking for someone with your dedication. Oh. I can offer you a training program, eventually managerial role, higher pay, benefits, everything. Oh. Sir, I don't know what to say. Just say yes. I need people I can trust. Unya-unsa manak, nisugot ka? Oh, ma. Ano gun masad? O usapa, gi-fire out na ko sa akong gitrabawan. Uy, mao ba? Ngano man? Ay, gipasanginlan ko nga giplano ra kuno nako ang tanan nga gikawat ra dahil kuno nako ang pitakas kong amo. Unya akong giuli para kuno na ako'y maayong reputasyon. Kabinuang. Diin man sad siya ang ideyahan, nak. Amot lang ka, ma. Dito sa Bituel. Ma, manawag lang niya kung balik, ha? Sige, anak. Bye. Amping ka diha, ha? Ikaw sa dema, ha? O ba? Mupahawa na ka din, he? Oh, wanam ko magtrabaho dito na Mr. Chang. O ba? Nganong nabuhat mo sa tunay mo? Nganong gisit up mo sa tunay mo? Oh, giyon saan mo pakibaw? Ha? Kwan? Ikaw mo yung nagpatakang storya dito ni Mr. Chang, no? Buhi ko! Magsulis din nun! Oh! Kay sip-sip ka na ko! Huwag ko makapugong sa kong emosyon atong hikayon na. Pero ako magdaong nga makabuhat ni ato ang akong suod nga amigo. Sa tanan akong mga kauban, siya mo'y akong pinakasuod. Pero nakahimo siyag pagtraidor ka na ako.
Nabuwang ka! Bag-o pa kay ka din eh. Pero paspas kay kang na-promote. Pinangga kay ka kay sip-sip, mangga! Buwang mo na ka! Mas buwang ka! Layas sa rin eh! Kadi nakatrabahante na eh! Mo ba, bay? Kahanggaw ko tama na. Mao lagi, giunay ko. Mao na, bay. Ay, agad patagang salig diha. Lisod na. Wapa ka masuhito sa mga tao diha. Napagid ka sa layo. Bay, Usa na sa pait nga realidad diha sa laing nasod, bay. Mga Pinoy ba mismo may muunay nimo? Labi na sa mga tao nga di gusto malabuan. tinuod yun. Mao nga sugod karon. Di na ko gusto nga musalig di bisan kinsa. Bisag unsa sila kamayo din ako. Tara, sakto na, bay. Asam ka po yun. You can stay here for the meantime. Thank you, sir. If you need anything, just call me, okay? Okay, sir. Thank you. Mayo na lang gani kay mayo ra nang nikuha ni mo dong. Mao gyud ma. Wa mo ko'y laing kapangayuan og tabanggod. Bisag uwaw kayo pero wa mo ko'y choice. Ana ginang kinabuhi nak. Usahay, kinahanglan tang magpaubos labi na kung kita mo oy nay tuyo. Ma, naon sa manay ka? Naglain mong lawas? Ay, lanat anak oy. Uy, di na maayo. Ninom nagtambal. Wa pa nak. Papacheck up sa pauban ng taka ni Baytontos, doktor, ha? Sige nak. Sige, bay. May problema. Salamat, bay, ha? Kasaligan doon ka na. Naon sa kabaya. Buram kang laying tao, eh. Basta ay kalimot kung pasalubong ni Kulay ni mo, ha? Aw, matik na bay. Di lang ta grabe sakit ni mama. Kay kung simba ko may mitabo niya. Di na gina ko kayahon. Lapit na yung kayong isurrender. Lami ng iuli. Pero, magkainomdom ko sa gisulti ni Dailisa. Ganahan ko makaanhaon niya pohon, kuya. Kay bao ko nga iyan ipangandoy nga makaani sa Singapore. Para lang gihapon ni muling pagstay na ko din ni Dailisa. Miguel, are you ready for your training? Yes, sir. Okay, don't worry. From now on, your life will change. I'll make sure of that. Thank you so much, sir. Bago nga trabaho, bago nga amo, ug bago nga journey, ug andam kong atubangon kining tanan. Bisan pila kay gayon, nga nawad-an ako paglaom, Priscilla, pero wa na ko magpapildi sa akong kipati, sa akong kagoon. Wa ko magpada sa akong kahuyang, kanaybaw ko, nga naapa ang akong inahan, nga nagsalig kadako. Naay pila kay gayon, nga gusto na kong muuli, kay kasurindiro na kaayo ko sa Singapore. Pero mabawi rasab dayon, kay may grasya ug may opportunity dayon nga moabot. Kumusta naman imong training, nak? Okay naman, ma. Oh, Mayo hinoon. ikaw, ang imong pagpachikap, mansa na may balita? Gipaabot na lang ang result sa akong lab test, nak. Gikulbaan ba ko kay... basig unsa na ni nga nagsige pa maghihapon din akong upo. Ato nang paaboton kuno sa resulta, ma, ha? Kalma lang muna diha. Ayaw pa da sa kulba, okay? Oo, nak. Maningkamot taon ko kay gusto na ako nga buhi pa ko iniguli nimo. Ma. Miguel, how are you? I'm doing great, sir. That's good to hear. You won't regret working with us here, Miguel. Thanks, sir. Oh, kanindot sa pamati nga relax kay ko. Sa kong trabaho karon. Oh, nga akong cellphone. Uy, hala. Katagkan ko din ng miss call ni Baytonton. Ako tawagan. Sa'yo problema, bay? Bay, si mama ni mo. Oh, nga naman sa mama. Nanang result sa yung lab test. Unya? Ay, doon na siya pneumonia.
Unsa? Ug wa siya manawag ni mo bay kay nagluyas mama ni mo. Ilan man taon? Kaluoy ni Mama. Unsa may sana ko nimo Ginoo. Nganong sigihan mo ko nimo hatag og pagsuway. Nganong ang mga mahal man ako sa kinabuhi mo gipang-igo nimo sa sakit. Wala ba ginay lain diha? Kabuutan sa kong igsunog sa kong inahal. Sila na lang kang nahibilin ako niya. Imo pagit silang ilugon kay kanako. Patyan na lang ako. Gikaboy na kay ko. Hello, Father? May oras ka ba? Mag-istorya ta. Ang kuno nako, nga sukad nawa si Dailisa, nalayo na nako ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Dili na ko mag-ampo, kay siya mo'y akong gimahayan sa tanan. O karon nga may sakit na sab si Mama, samot na ang akong kasila kaniya. Sa may tuyo ni mo, Father? Nakadungog ko sa balita sa naitabo ni Mama nimo. Oh. Miguel, naibaw kong lisod para nimo ang imong sitwasyon karon. Pero sultihan taga. Gituyo ka na sa Ginoo para mas mulig-on ka pa. Ay lagog patuhaan ang inyong Ginoo. Miguel. Ngano mo tuo pa magkuana? Akong tinuod nga naa siya. Wa na kumalipay niya. Gihimo niyang miserable ang akong kinabuhi. Dong, nagsabot ko sa imong gipati karon. Pero sige lang. Naapaman ka karon sa kangit-ngit. Mao ka na imong gipati karon. Di ko makakonsentrate sa kong kibuhat. Gubot kang kang utok. Kuya, Oh. Tingog mo itong Delisa. Dahil tabangi ko. Wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Tabangi ko kung usaw na kong paghandol kining kahimtang karon ni Mama. Ma, usumay kong buhaton para makatabang ko nimo. Gawa sa pagdahag kwarta. Miguel, anak. Okay ra ko. Diri ka okay, Ma. Luya na kay ka, oh. Iampo lang ko, anak. Ma, dugay na kong niundang anak. Ugunya na kong mubalik sa Ginoo kung ayuhon ka niya. Kana, mutuon kong balik niya. Do you want to go home? Is it okay, sir? Yes. You can focus on your work. If you can't, make sure that your mom is okay. Prioritize your family. Thank you so much, sir. Miguel! Ma? Tempa, okay na ka? Oo, anak. Sod sa pila ka semana, nihinay-hinay lang kalit o kalagsik ang akong lawas. Salamat. Sa Diyos, anak. Ma? Maunito bag sa imong gisulti. Nga kung maayo ko, mubalik ka na sa Ginoo, di ba? Karon, unsa na may plano nimo? Salamat, Ginoo. Naminaw na ginay ka na ko. Nalipay ko, anak. Ma, di na ko malargag balik. Unsa? Nga naman. Gusto ko mo serbisyo sa simbahan, Ma. Magpare ko. Oh, Miguel.
Karon dili na ko usa ka OFW. Usa na ko kapari nga nagserbisyo sa simbahan. Ug ako nang gisurrender sa Ginoo ang tanan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, inyong magtatampo, Miguel.